Grabe ka init dire. Karon nami sa Cruising Cuevas. Nami sa Cruising Cuevas karon. Magtumig everlasting mga ligo mi sa dam. Dito sa dam. Tara, samay ta. Bistingan na mo kung makaagi ba mi para makaligo mi sa dam. Pwede na i-post na yun. Guys, ipapasya lang kayo. Soroy. Soroy na soroy. Lagta kayo. Soroy na inayin ko na niglot daw. Muni sagingan na mo diri. Kita mo ani, amo ani tanan, amo ang kuan. Amo ang inangkon. Oh, lapad gayo. Kita mo tong cross. Wala cross kon. Wala cross. Tambay sa tadari guys kay ay nagsiminto. Nay. Headlock ba diri? Style lubot. Headlock ka diri.
kay nay nagkuan. Nagbuhos og simento. Nagsimento sila sa dalan. Ako sa tabi kunting, initas ko na. Nara siya. Landok may rin napita. Landok sa una. Kita mo aning muscle. Sisil. Arayatan na malangay tayo. Guys. Nulong sa may kadalino kay Kita naman na diri eh. minto pa sila. Oh, Kami naman tao diri. nagsiminto pa sila sa kalsada. Mahunong sa amin. So, ulan sa takadali ko para mauman siya diyan na tamakan. So karon guys, wala pa ginuman. Dagan pa kayo isa tampan. Sa mixer dagan kayo sunod. Nang hindi ginuman. Grabe kainit. Samot tamig ka, kapagod ani. Ulo ni kami mo nagpabot. Yung mga 10 minutes na din nagpabot. Grabe kainit yun. Okay. Okay, yes. Ano na. Nataas mo din kanina mo. Sige. Siya nakaalis na eh. Karon kay human naman, ato na mi. Kita ba din Motoy lang ito trabaho. Patulong namin dito. Iyo, doon na lang ta, doon na lang. Hintay na lang. Bapo kayo sa unahan doon. Ay, nagdulog doon. Sa bahay, dali, dali. Pakabot ng basyon. Diri sa ang area. Dili ko nag-spill ang baking. So karon naabot na mi. Tumi pasulod na mi, pasulod. Pasulod na mi. Sulod na mi. Mindanao. Nag-ibig sa pa. Oh. Uy, uy. Tolo ba? Ayun guys, di na kayo lisod ang dalan. Dali ra. Hello. So, abot namin. Dagang gig nangaligo. Dagang gig. Magwa man quarantine. Sa quarantine. Wow. So, karon nabot namin.
Nindot yun siya. Hindi, bingitan din ini. Abot kami. So karon guys, so karon abot nami sa Everlasting Dam Everlasting. So amo ipakita sa inyo ang view sa unahan ug diri sa ubos. So enjoy lang, enjoy. Andalan dito ano? Asa? Sige, dami na. No, kaya dre, bugnaw. Nindot siya. Ano mo siya? Ano ka mo lang, oy? Lang oy, baloy. Ito kay tao kamarang galog. Di ako tao. Ang ubos ana, patag. Ito pa yung nilunglong ang bakanan. Pero Nagad-nagad sila. Dili na dalog ha? aso. Aso. Naso. Ay, brother day. Yan eh, no? Pinamon. So, okay kayo. Pindot good siya. Minit. Sige, update na kayo niya. Sige, update lang na mo unya as mag-vlog big number 3 para makita niyo yung view mas dool dito sa tubig. Sige, dila sa taman. Mga mighawan.